Misteryo sa mga misteryo. Hunyo 27. Ug sa walay lantugi, dako ang tinago sa pagkadiyosnon. Ang Dios nga gipadayag diha sa unod, gipakamatarong sa espiritu, nakit-an sa mga manulunda, giwali sa taliwala sa mga kanasuran, gituhuan dinhi sa kalibutan, gibayaw sa himaya. 1 Timoteo Kapitulo 3 versikulo 16. Unsa ka misteryo sa mga misteryo, lisod alang sa rason ang pagsabot sa kahalangdon ni Kristo, ang misteryo sa katubsanan. Ang makauulaw nga cross giisa na, ang mga lansang gilansang sa iyang mga kamot ug mga tiil, ug ang bangis nga bangkaw midulot ngadto sa iyang kasing-kasing, ug ang bili sa pagtubos gibayra na alang sa kaliwatan sa tawo. Ang katubsanan usa ka dili mahurot nga tema, nga takos sa atong labing duol nga pagpamalandong. Muagi niini ang pagsabot sa kinahiladman nga hunahuna, ang katulin sa labing tin-aw nga paghanduraw. Kon si Jesus kauban nato karon, siya moingon kanato sama sa iyang gibuhat ngadto sa iyang mga disipulo. Aduna pa ako'y daghang mga butang nga isulti kaninyo, apan dili pa kamo makaantos niini karon. Si Jesus naghandom sa pag-abli sa atubangan sa mga hunahuna sa iyang mga tinun-an, sa halalom ug buhi nga mga kamatuoran, apan ang ilang yutan-on, ang ilang nangitngitan, kulang nga pagsabot nakapahimo niini nga imposible. Ang kakulang sa espirituhanong pagtubo nagasira sa pultahan ngadto sa dato nga silaw sa kahayag nga nagdan-ag gikan kang Kristo. Sila nga makugihon nga nagtrabaho diha sa mga minahan sa pulong sa Dios ug nakadiskubre sa bililhong mineral diha sa dato nga mga ugat sa kamatuoran, diha sa Diosnong mga misteryo nga gitago sa mga katuigan, magabayaw kang Ginoong Hesus, ang tinubdan sa tanang kamatuoran, pinaagi sa pagpadayag diha sa ilang mga kinaiya, sa makabalaan nga gahom nga ilang gituuhan. Si Jesus ug ang iyang grasya kinahanglang mabutang sa sulod nga sanktuaryo sa kalag. Unya siya ipadayag sa mga pulong, sa pag-ampo, sa pag-awhag, sa pagpresentar sa sagradong kamatuoran. Ang misteryo sa cross nagpatin-aw sa tanang ubang mga misteryo. Diha sa kahayag nga nagdagayday gikan sa Kalbaryo, ang mga hiyas sa Dios nga mipuno kanato sa kahadlok ug kataha, makita nga matahom ug madanihon. Ang kaluoy, kalumo ug gugma sa ginikanan, makita nga mosagol sa kabalaan, hustisya ug gahom. Samtang nagtan-aw kita sa kahalangdon sa iyang trono, hataas ug tinuboy, atong makita ang iyang kinaiya diha sa iyang mapuanguron nga mga pagpadayag, ug masabtan ang wala pasukad na sabtan, ang kamahinungdanon ni anang maanindot nga titulo, Amahan namo.